Bay, kumusta bay? Nanapog ko. Taod ko nawala kay kanang pag early November mag-shoot ako kasal sa kanang New Zealand. Problema kay na busy ko and wako kadayon sa New Zealand so daghang kog gipambuhat nahilantan ko na unsa daghang kinitabo. And then after that balik ko trabaho. Then balik ko trabaho sa kasimana then na-approve ang visa sa akong mga igsuon. Yari sila Australia for 3 weeks. So I had to tour them for 2 weeks. 2 weeks. So mga nakalib kog 2 weeks na sa gihapon. So busy kayo kay sige kog tour nila, sige kog travel linagyo sa Great Ocean Road ug Bandugcar. Ako tingin i-post akong vlog pero wa sa ko mag-vlog kayo kay kanang busy man kay ko. So tanaw lang ako sa ko ma-post karon pero nag-vlog lang ko karon kay rumingon ko hi ninyo. Buhi pa ko, mag-upload pa ko. Oh. So yeah, wa klaro akong ma-upload karon. Oh yeah, so, balik ta. Ako ning igsuon gitour na ko nga sa Australia for 3 weeks. So technically 2 weeks. And nakasod to is wala ko klaro tug, nagsigog shoot og wedding kada weekend. Nagtipunog akong trabahoon, daghang ko ilitunon pa diha. Sa tong sa New Zealand nga kasal ni Dipay og ni kanang Vinci. What kawan mag-upload na ko mga videos sukat karon. So ayan na ako kay nag-busy gyapon kayo shoot ko kasal ugma 5 AM wala ko itug sa karong gabi. So we'll see how it goes. And nag-use ko new profile which is the HLG profile. Morning kolora ako nang gigamitan og kanang lot ni Christian Matt Grab. So HLG profile wala ko giusab gamitan na ako lot ni Christian Matt Grab. Taon ako si Agi kung nindot gani mo na akong daily nga colors. Wala na katong faded na char but we'll see how it goes. Anyway, mura na siya so mura na siya. Ay, bye, kumusta man mo bye? Kaon sa ko. Gitapol ko bit ako sa microphone no. Tawa. Matungod rating ganaw na ako. Paminaw na ako kay mag-recording lang usab kung unsa. So, kami na ko karon balik ko sa A73. Balik ko sa 24 mil. Na ako lang vlogging camera nga to patindot mo yung 24 mil kay ganan ba. Kuya kayo. Nalipat. Tanaw ko babaw namin ng camera nga rin. Mora. So, mora ka na shake it. Mora ka na shake it. Mora ka na. Wow. So, kung mag-vlog kong inanidulo kayo sa camera, kaya kong surya. Ipik-ipik sa siya ba? Kaya magtuul kayo ng organa. Pwede sa kagpalayo. Kulit kita na ang gana. Diba marami siyang